kinahanglan og mahigugmaon nga Dios, nagapasalamat kami nga ikaw mao sa gihapon ang kagahapon karon og sa walay katapusan. Nagampo ako Ginoo nga ikaw mga panalangin karon sa tanan nga nagapaminaw ang imong kamot, imong igatuyhad og imong ihikap ngadto sa tanan nga mga panginhanglan. Salamat Ginoo nga imong pulong igawali karong buntaga ug ang imong pulong mahimo kining panudlanan sa mga milagro kaayuhan og bisan pa sa kagawasan o kauswagan sa among mga kaigsuunan. Kini mo imong pag-ampo sa pangalan ni Kristo Hesus among Ginoo manluluwas. Amen og amen. Praise God. May buntag sa itong mga kaigsuunan nga nagapaminaw kanunay ni atong tulumanon dinis kahanginan, Worship on Air. Program kini sa Throne of Grace Global Fellowship ni Mutang sa May Gonzales Jimeno, Building 4, Tubod Highway, Iligan City. Kung ikaw na sa Iligan karon, ako kang imbitahon magsugod ang atong panagtigom. Alas 9 ang takna sa buntag. O unyang Wednesday mga kaigsuunan, sa Wednesday ang atong panagtigom magsugod alas 6 sa gabi. Sa Friday, 6 o'clock yapon sa gabi alang sa mga young people. O unya, balik na po pagka Sunday, 9 o'clock kita sa buntag. Doon na kita Domingo, Sabado mga kaigsunan, doon intercession, 5 o'clock magsugod sa kabuntagon. So welcome ka, kung ikaw naa sa Iligan, ako kang imbitahon nga pakigambahan sa katauhan sa Dios sa pagsimba sa atong buhi nga Dios nga nagahimo sa langit o sa yuta. Nagpasalamat kita mga kaigsunan nga niining adlaw nga January 31 kundi ko mamali og di na madugay mo tikad dapod kita ngadto sunod nga bulan sa Pebrero og dili na madugay mo abot napod ang graduation mga kaigsunan sa atong mga estudyante. So alang sa tanan nga naga-sponsor, salamat kayo sa inyo ang kakugi, salamat kayo sa inyong gugma sa imong pagkamaluluyon nga inyong gipadala aron sa pagtabang sa mga gi-sponsoran nato nga mga kabataan. Kini maoy gitawag og Bless Iligan Movement for it community transformation. Nganduy kita og transformation ang atong tubag nini is edukasyon. Ang mga kabataan atong mapadala sila sa eskwelahan, especially those gitawag og least fortunate children nga interesadong mo eskwela pero wala lang sila ikagasto sa pag-eskwela mga igsoon. So duyog kamo kanako ning maong kausa. Now this is the task given by God kanang gitawag scholarship para sa mga kabataan for community transformation. Dalaygon ang Dios. Karon matutas mensahe sa pulong sa Dios mga kaigsoonan nga mabasa dinhi sa Galatians Chapter 3, verse 13, nagaingon diri mga igsoon, Christ redeemed us from the curse of the law by becoming a curse for us. For it is written, curse is everyone who hung on a tree, on a pole. He redeemed us in order that the blessings given to Abraham might come to the Gentiles through Jesus Christ, so that by faith we might receive the promise of the Spirit. Si Kristo nagalukat kanato gikan sa tunglo sa kasuguan. Unsa maning tunglo sa kasuguan mga igsoon? Kung imong basahon ang Deuteronomy chapter 28 verse 1 to 14, puros kana blessings nga gihatag si Ginoo, increase, enlarge, multiply ang mga blessings nga atong madawat. Pero beginning from verse 15 hangtod sa katapusan makaigsunan, nagahisgot ka na og tunglo. Bisan gani ka ng pag-alagad na to sa Diyos kung dili kita malipayon. Mga kaigsunan, matod pa sa Bible, tungod kay wa ka mag-alagad sa Diyos nga malipayon, nan mo alagad ka sa imong kaaway. Hallelujah! Makana mo igisulti sa tong Ginoon sa may mga kaaway, mga kawaladon, mga balatian, uban pa mga kaigsunan, no, mga kalisod, mga kaaway sa tao, kahubo, kagutom, mga kaigsuunan, matod pa si Ginoo tungod kay wa ka mag-alagad nga malipayon adto ka mo alagad sa imong kaaway. Kana usa sa tunglo mga kaigsuunan. Ingon ang balaang kasulatan kay ang tao di man makagawas gikan sa tunglo sa kasuguan. Karon naghatag ang Dios og bag-ong sugo nga maong paghigugma sa Dios. Busa mingon ang balaang kasulatan, gilukat kita niya
gikan sa tunglo sa kasuguan aron ang iyang gisaad ngadto kang Abraham mga igsoon. Hallelujah, moabot kini dinhi kanato. Matod pa sa verse 14, he redeemed us in order that the blessing given to Abraham might come to the Gentiles through Christ Jesus, so that by faith we might receive the promise of the Spirit. Dili na by law, but by faith. Di na pinaagi sa kasuguan, kundili pinaagi na sa pagtuo, diha amadawat na to ang saad diha sa Espiritu Santo. Busag mga kaigsunan, kini mo gi-promise sa Ginoo. Busag mingon ang verse 23, before the coming of this faith, we were healed in custody under the law, locked up until the faith that was to come would be revealed. So the law was our guardian until Christ came that we might be justified by faith. Aron kita mamatarong pinaagi sa pagtuo. Now that this faith has come, we are no longer under a guardian. Sa tubag, tungod kay niabot naman ang pagtuo, na dili na kita ilalom sa magbalantay ng maong balaod. In verse 26, so in Christ Jesus, we are all children of God through faith. Kita nahimong anak sa Dios, dili pinaagi sa kasuguan, kundili pinaagi sa pagtuo. For all of you who were baptized into Christ, have clothed yourselves with Christ. There is neither Jew nor Gentile, neither slave nor free, nor is there male and female, for you are all one in Christ Jesus. If you belong to Christ, then you are Abraham's seed in ears according to the promise. So mga igsoon, atong himbaluan din he nga ang mga saad madawat na to pinaagi sa pagtuo, kay gihimo namang ta sa Dios nga anak or binhi na Abraham. O si Abraham nakadawat siya sa panalangin nga gisaad sa Dios pinaagi sa pagtuo. O dinhi mikunik kita, nahimo kitang manununod mga kaigsoonan, nga manunod kita sa mga saad sa Dios ngadto kang Abraham. Ug atong makita mga kaigsunan nga si Abraham usa ka tawo nga manggihatagon. Ang iyang gihatag mga kaigsunan mao ang iyang ikapulo ngadto kang Melchizedek. Kung imong basahon ang balaang kasulatan dinhi sa verse 17 sa chapter 14 mingon diri, after Abraham returned from defeating Kedorlaomer and the king allied with him, the king of Sodom came out to meet him in the valley of Shave, that is the king's valley. Then Melchizedek, king of Salem, brought out bread and wine. He was priest of the God Most High, and he blessed Abraham, saying, blessed be Abraham by God Most High, creator of heaven and earth, and praise be to God Most High, who delivered your enemies into your hand. Then Abraham gave his tenth of everything. Ang si Abraham mihatag siya sing ikapulo, og dinhi diay ang sikreto niya sa kalampusan nga siya pinaagi sa pagtuo nagaoperate, pinaagi sa paghatag sa iyang ikapulo mga igsoon. Busa bless kayo si Abraham. Nga naman, chapter 15, verse 1, nagingon rin, after this, the word of the Lord came to Abraham in a vision. Do not be afraid, Abraham. I am your shield, your very great reward. After Abraham gave his tenth or the tithes to Melchizedek, and God declared, do not be afraid. And this is the word of the Lord came to Abraham. Do not be afraid, Abraham. I am your shield. Ako ang imohang panalipod and your very great reward. Sa tupa, ako ang magabalos, magareward kanimo. So mga kaigsunan, may reward ba kung kita maghatag sa atong ikapulo sama kang Abraham? Matod pa sa Malachi chapter 3 verse 10. Mingon niya nga iyang abrihan open heaven iyang gipromise. Super abundance of blessings iyang gipromise. Iyang gipromise dia siya na ang magbantay kanato. Iyang gipromise dia nga ang mga nasod makaingon nga ang imong gialagaran mao ang Dios.
So mga kaigsunan, daghan kay promise. Dunay 7 promises of God in when you give our tithes to the Lord. So ang Ginoo nagasaad siya ug kining tanan masaad mga kaigsunan madawat ni pinagi sa pag-operate sa pagtuo. Sa ato pa ang paghatag nato sa atong tithes, sa atong ang paghatag nato sa atong mga offerings dili by obligations, not according by the law, but according to faith. Pinaagi sa atong pagtuo, kay ang pagtuo maoy paagi nga makadawat kita sa mga saad, mga igsoon. Praise God. Now, ang pangutana nini, anak ba kita ni Abraham? Naginoong balang kasulatan, tungod kay kita, gisuluban man ni Kristo, nahimo kitang binhi ni Abraham. Kinahanglan si Kristo, dawato na to. Ingon ang John chapter 1 verse 12, ingon niya, but as many as receive Him, give Him the power to become sons of God. Ang tanang midawat kaniya, naghatag siya og katungod, ha? Midawat og mituo, ha? Ang midawat og mituo, naghatag siya og katungod nga mahimong mga anak sa Dios. So mga igsoon, praise God, si Kristo Jesus ato na bang gidawat sa atong singkasing? Asya na ba ang Ginoo og manluwas sa atong kinabuhi? Nining buntaga, ako mo challenge kanimo, just open your heart. Og sabat ning maong pagampo, ablihin lang imong singkasing, sabat ning maong pagampo, og ako nagatuo nga ang Dios magaministeryo nganha kanimo. Sabat ning maong pagampo, amahan nga Dios, ako nagtuo kang Hesus nga akong manluluwas, og ako sang gidawat nga akong Ginoo sa tibo kong kinabuhi. Daghang salamat nga ako imong gihimong anak nining taknaa sa pangalan ni Hesus. Akong Ginoog maluluwas. Amen. Praise God. Higalag igsoon ang Diyos nagpanalangin kanimo sa diha nga ikaw bidawat kang Kristo Jesus ingon nga imong Ginoo ug imong maluluwas. Sultihi ako nining simnahuna giun sa ka sa pagpanalangin sa Diyos. Isulat kining maong cellphone number 0919-819-7708. Akong usbon 0919-819-7708. Kung ikaw doon ay mga prayer request, ipadala lamang kay dili madugay magsugod na po lang itong 52 mga kaigsunan nga doon intercession, 52 days nga doon intercession para sa pag-build sa wall. Praise God. Mga kaigsunan, salamat sa Diyos sa imong pagpabinaw ni Naa. Huwag ayaw kalimot sa itong panagtigom diya sa Throne of Grace Global Fellowship. Nahimutan sa May Gonzales, Simino, Building 4, Tubod Highway, Iligan City. Dali lang itultulon at bang sa price o at bang sa ongoing construction sa Robinson. Natadya sa 4th floor, Pag-ibig Office. No, the same building. Saka lamang sa 4th floor. Daghang salamat kini si Pastor Rudy Isik. Magaingon nga ang Diyos. Magpanalangin kanimo nining adlawa. Bye-bye. God bless you all. Jesus Christ.